We are the leaders that being raised by God for this generation. Nagtuo ba ka, ana? Oh? Whether dugay naman ka nga Kristohanon, bag-ubag-o lamang ka ang Kristohanon, tanan ta gitawag sa Ginoo nga mahimo niya mga disciples. No, ingna disciples. No? Disciples, sa Bisaya, tinun-an. Mas ganahan ko magtawag og disciples kaysa followers. Kaya na kaning word nga followers, manggod uso, manggod kay na karon sa social media, bitaw, nag-follow ka ni Kuan, ni Tony G, nag-follow ka ni, no, nag-like, nag-subscribe, nag-follow. Ingana, and then, dili tanan nga nasa social media, maayo og impluwensya. Tama ba? Pero daghang nag-follow. Even mga Kristohanon nag-follow. No, ingana dili Kristohanon gi-follow. Ingana. So, nahimo siyang na-impluwensya kung kinsa iyahang gi-follow, iyahang gisunod. Sa Bible, na mga gitawag followers of Christ. Napod, pero mas ganahan ko sa tawag nga disciples, no, disciples of Christ. Because sa time ni Jesus, daghan kay nag-follow niya, daghan jud kay nagsunod-sunod sa Ginoo. Daghan jud kaayong mga klase-klase lang nga nagsunod-sunod, lahi-lahi ang ilahang mga tuyo. No? Ang uban siguro nagsunod-sunod ni Jesus out of curiosity. Curious, gusto lang mulantaw. No? Mga usisero o mga usisera, mga marites. Kasi Jesus has been performing miracles. Amen? Daghan kaayong ginahimong mga milagro sa Ginoong Jesus. And so, gusto sila ma-entertain. Napoy mga nagsunod ni Jesus, nag-follow niya, nga gusto lang makakaon. Oh? Wala siguro sila pagkaon sa ilaw, siguro paniudto, way panihapon. Atuta ni Jesus karon magsunod ta kay asa man tanaw sa natubi, asa dapita ang update dayon sa Facebook, dapita ang si Jesus kay muadto mag-follow kay naay libreng paniudto. Naay libreng panihapon. Kasi Jesus mag-perform siya og miracle, mudaghan ang pagkaon, mapakaon ta ng tao. So, daghan kay nag-follow ni Jesus, but only naa siya'y 12 ka disciples. Oh? Naa lang siya'y 12 ka disciples nga iyahang gitawag ug gipili. Oh? Gipili sa Ginoo. Para unsa man ni iyahang mga disciples? Para iyahang i-mentor, iyahang i-train, mahimong leader, kabinlan kasaligan niya, kabinlan sa tahas, nga muhimo na pod kasaligan, nga muhimo na pod sa dihang mawala na siya sa kalibutan. Munang importante kaayo matag usa nato, dili lang katakutob nga tig-follow, tig-simba, no? Attendance lang, miyembro sa simbahan. No, that's not enough for us. We need to be disciples, leaders. Dili lang gani leaders, leader of leaders. Ikaw nga leader, mo raise up pag kag leader. Ikabalo ka katong 12 disciples ni Jesus, ning spread sila sa tibuok kalibutan. No, they win people, they win souls, and they make disciples. No wonder hangtod karon naabot ang gospel, ang maayong balita sa atong generation because of those leaders. Wala katong mga una mga disciples, wala pa bitaw sila ning obey ni Ginoong Jesus. Wala bitaw sila na himong disciples. Kung wala sila nag-win and make disciples, I guess what jud tay hanaw about sa gospel karong panahon na. Maunang kinahanglan di maputol sa atoa. Amen?